Human sa nasinating kainit sa panahon kag buntag, apan dako gihapon ang kahigayunan nga masinati ang kusog nga pag-uwan sa hapon hangtod na sa gabii tungod sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Ang maong weather system masinati ning musunod kalima ka mga adlaw matud sa pag-asa. Busa alang sa mga nagplano nga magpahigayon og outdoor events, siguradong mabalda kini sa uwan kung sa hapon o gabii kini ipahigayon. Hinuon ang pag-asa walay nakitang low pressure area o bagyo nga mamahimong makasud sa Philippine Area of Responsibility sa musunod nga 5 ka adlaw. Kundili ang kusog nga mga pag-uwan lang nga bugna sa thunderstorms nga delikado sa mga landslide o flood-prone areas. So ang maturity stage sa thunderstorm nga namugna nagsugod sa buntag ari sa hapon o gabii. Ang uban ana nga dili mo mature ari na sa early morning. So expect afternoon, evening, early morning of thunderstorm occurrence nga makadala ning mga kusog nga mga pag-ulan nga pwedeng makamugnag baha og daili sa yuta.